aron dili na masubli ang pagsaka sa kaso sa COVID-19 tungod sa binignit i-traffic sa dakbayan sa Sugbo ang mamalitay sa carbon market. Sa mga gustong mamalit og sagol sa binignit sa carbon, ayaw na ninyo huwata ang Semana Santa. Kay hugot nga ipatuman ang quarantine protocol. Gitugan ni Cebu City Police Director Police Colonel Josefino Ligan nga kini ang nasabutan atol sa meeting sa mayor diin ang mga mulupyo lang sa dakbayan sa Sugbo ang tugutan nga makapangarbon atol sa Semana Santa ug walay labot ang mga silingang dapit. I-cluster usab ang mga barangay sa syudad alang sa schedule sa pagpangumpra. Butangan ug dugang mga pulis ang carbon market aron makontrol ang mga tao ug dili na magpunsisok pa. Kihinumduman ang pagpalit sa mga sagol sa binigdit sa miaging Semana Santa ang gitumbok nga hinungdan nga miborot ang mga kaso sa COVID-19. Sa tanang mga musulod sa carbon, dapat na amoy dalapod nga ID or maski sedula para magpamatuod na kamo taga dihaan ng barangay.